Mayong adlaw kaniyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgan lang ko niyo sa pangan nga Apple, 33 anyos, minyo ug may 4 ka mga anak. Itago na lang sa dang akong address. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa nahitabo sa akong kaminyoon. Kulatado manggod ko sa akong bana kanhi. Aron ihisabtan, sugdon ko adtong 14 pa ko dihang nagminyo ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Biyang! Biyang! Ablihin ko palihog! Biyang! Biyang! Paul? Padayon ako, Bi. Dayon ni sila ng putahan. Sige na. Oh. Sorry ko, nabaldan ako ang imong katuga. Si Elmer. Gani narang natog. Nga naman ka. Ngano ka, uy? Time pasa. Lingkod kay pasigaan ko ang suga. Naunsa man di ay ka. Nga nasaag ka man dinis amo ning urasa. Ay, naunsa naman sa demos earning, ha? Oh, Paul? Naunsa man ang imong naong, uy? Kahubag pagutihan na. Ay, Mariusip. Dali sa kusina. Init ati kag tubig. Mga pita. Kaya murag taas-taas gini ato istoryahan da. Kinuo ko. Mao na gibuhat ni Erning nimo. Naanad na lang yun siya pangulatan ako, Biyang. Dili na siya manumbaling ko, nabunog na ba ko sa iyang pagkulatan. Giingnan ta bitaw ka. Nga biyain na. Pero may mga anak manggod me. Unya, rason na ba day na nga magpakulata ka na lang tungod kay may mga anak mo? Kani ato pa beti kang giingnan, ana, ha? Sawa pa mo makasal. Hey, kataas pa unta sa panahon sa imong pagtimbang-timbang sa tanan. Kay 14 anyos pagod ka dihang iya kang gipangasawa. Katilaw ka na siyang kulata anang mga idara nga nag-ipon-ipon na mo. Apa nagpakasal pagyud ka niya dihang nahingkod na imong edad. Kay may mga anak naman lagi me. Ay sus, oy, binugo man nakatarungan na, Apol. Biyang. Sorry lang yun, ha. Nahuta namang gugog tambag ni mo, good. Sa kasuod na itong managhigala, wag yug ko magkuwang sa pagpahimangno ni mo anang Erning. Kay mangulata lagi, hanggawon og utok. Tarong bago nag-utok nga, matag kamabdos ni mo, dili siya mo angkon, kay dili ko no iya. Kisa may pasanginlan nga, kamo may nag-ipon. Biyang. Last ko na lang ng tambag ni mo, Paul. Kung dili ka maminaw na ko, ayaw nagyukog dangpi kung makulatahan pa kang Erning. Biyang, uy. Last na kong tambag ni mo. I-report na sa barangay nga kanunay kaniyang gikulata. Aron mahatlok na. Oh, mapriso baka na siya. Kay guba na gid kay nang naong nimo, oh. Biyang. Neng! Diyan ka! Dito ra sa ilang mama. Ay, pamakak! Ay, ay! Gusto na ba? Kung dili ka gusto mapriso. Usa? Ako? Mapriso? Nga no mapriso man ko? Tungod kay doon nakatambag na ko. Nga i-report ka sa barangay ni pagsige ni mo kulatan ako. O posible ka nga mapriso. Mao ba? Nagplano ka di ay nga ipabarangay ko? Suway, Paul! Kay hudong kong patay ang imong mga kaliwat! Unsa? Katorse anyos pa lang ko diyang nag-ipon ko sa kumbana. Gikan anang mga idara, giantos ko ang mga dagmal sa kumbana nako. Kay hangtod nga nag-upat gid kabuok ang among mga anak. Dili man ko kasumbong sa mga otoridad sa iyang gibuhat nako. Kay baharan dayon ko niya
nga hutdon niya og patay ang ako mga kaliwat. Pero karon nga 33 anyos na ko, gilayasan ko na gyud si Erning diyang iya kong gipalayas. Og nakakita ko og laing lalaki nga nidawat og nakasabot sa akong sitwasyon. Og nagtipon mi. Unya, Kumusta naman sa imong bagong jowa, babay? jowa ka tiyan. Apil-apil ba ka na mga binag-o karon oy? Mangguwang na tano, lapas na sa kalendaryo ato mga edad. Uy, pero parang nagdadalaga ka man gud karon. Kay mukhang in love ka naman. Kumusta naman lagi kauban ni... Kisa ganito? Si Neil. Aw, oo. Pangalan pa lang, ulam na. Buing. Pero uy, bantay ka. Ha? Nga naman? Susday, kadungog og istorya nga nasuko ko no ang imong bayaw nimo nga si Mirna uy sa gibuhat nimo ni Erning. Unsa? Ako pa nooy magibuhat sa iyang igsuon, nga ako magikulata sa iyang manghud. Mao lagi. Na, kung nakadungog pa ko pag istoryang Mirna ana, o ako gimutubag niya. Ipapriso ka lagi kuno niya kay nanlaki ka. Unsa? Kay gibiyaan man kuno nimo imong bana, o nya giilisa nimo og lain og nag-ipon pagyud kuno mo. Pwede kuno mong ipapriso niya. Unsa? Unsa? Ikaw pa hinaw ipapriso nila? Nga ikay bunog kayo kanito sa imong bana? Wala man gud untay pakyang akong banang nahibaw, nga may kapuyo na kong lain, nga mao ikaw Neil. Kana lang gyud akong bayaw karon, mo'y nasuko kaayo. Ipapriso ko niya. Ay, tuo ana, oy. Ay, kahadlok ana. Angay ta mahadlok kung ang banag yun nimo ang muhulga nimo ana. Kay mao to'y may katungod sa paggukod nimo. Bayaw ra kan animo, mao kay kahadlok. Neil. Ay, gusto na yung timpla sa akong utan. Gamay na lang kuwang ani. Haunon ko na ni. Aron, dili malata. Ako cellphone, may nagtawag. Neil, palihog na kong tanaw, kasi nanawag, kay magsukad pa ko. Idiot. Uy, bumiro naman eh. Palihog kong tubag lang, be. Basig importante na. Hello. Ikaw may gipangitain niyo. Di mo sulti kinsa, babae man na. Ang bebe. Okay. Hello, kinsa ni? Confirm gid ay ang imong panlaki, Apple. Imo tong lalaki ang nakatubag unsa? Si Myrna? Pabuta ang kaso nga akong ipahamtang nimo day. Magtingkagol ka bilang kuaning imong pagbiya sa akong manghod ug sa pagpakigtipon mo og laki. Kay gukdon ta gyud ka day. Dili ti ka lungan hatod mapreso mo sa imong laki. Ate Myrna. Wa nasad ko mahilo na sa pagpanganti sa akong bayaw nga ipapriso ko niya. Naglabad na gyud ang akong uo. Kay dili na gyud noon pud ko mobalik sa akong bana. Kay kulatado man gud ko adto niya. O pinangga ko sa akong kaipon karon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Pwede ko ba unta nga mapapriso ang akong bana nga mangulatan nako sud sa pila ka tuig? Nahadlok gyud ko mo pabarangay niya sa una. Kay baharan manggukun niya nga patyon niya ang akong mga kaliwat. Ikaduhang pangutana, may sa ba ko sa akong pagbiya sa akong bana nga iya man sad kong gipalayas adtong higayon na? Igo raman sad ko nga nagpahimo sa higayon nga iya kong gipalayas. Ikatulong pangutana, may lain akong kaipon karon nga nakasabot ug nagmahal ako. Wa raman untay pakyang akong bana nga nahibaw. Apan, ang iyang maguwang ang gustong ipapriso ko. Pwede ba di ay na? Ikaw pa ito katapusang pangutana. Kung failan gid ko kaso sa akong bayaw, tungod kay may kaipon akong lain, mapriso ba gid ko? Apil bang mapriso ang bag-o kong kaipon karon? Naglibog na gid ko. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Apple. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, problemang may punto
legal. Of course, ako ang partner nga si Dr. Obra, mo po'y muhatag og tambag og tubag sa mga pangutanan ninyo nga punto medical, psychological, mga behavioral, no? Pero tanan nga mga klase-klaseng suwat sama sa mga suliran ninyo kabahin sa inyong relasyon, sa inyong kabanay, sa inyong higala, sa inyong kaugalingon, mga personal nga mga problema sa trabaho, sa inyong katrabaho, pwede gina ninyo ipadala ug ihatag diri namo kay amo ra gyud nang pangitaan ug kasulbaran inyong mga problema. Lain-lain ug klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong suwat. Ug suliran diri nato na atay email address nga suliran_612@yahoo.com or napuntay Facebook account. Kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klasig yung pamaagi, mga suking tigpaminaw kung unsaon ninyo pagpadala. No, ang importante, kompleto ang inyong pangalan, ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan sa inyong mga pangutana o sa inyong mga problema aron mahataga na mo og sakto, klaro nga tambag ang inyong mga problema, no? Okay? O, punto legal ta ang ato ang letter sender. Si Apol, tawgon na to siya sa pangalan nga si Apol. Wa man ni siya musulti og taga-asa siya, pero gipadani niya sa ato ang Facebook account. Unya, ang iyahang ingon, 14 years old pa kuno si Apol nga naminyo, kinulata sa kaipon, hangtod nga nakasalyod sila, og nakabaton og upat ka anak. Wa sila nagminyo 14, natingala bitaw ko. Naminyo sila, katong nakabato na sila saktong pangidaron nga pwede na gyud magminyo. However, diring dapita, no, ato ang matanaw nga kulatado ni siya, unya ni sumbong na ni siya sa barangay. Pero gibaharan kuno siya sa iyahang bana nga kung no dili siya magpakahilom, bantay lang gyud kuno siya kay patyon kuno niya ang tanan niyang kaliwat pagkasalbahis tawhana. No? So nilaya siya, nakakitag laing kaipon nga nakadawat ug nagmahal niya. Unya ang waray paki ang iyahang bana nga nahibaw nga naa siya kaipon. Apan ang nigukod niya karon kay ang iyahang bayaw, ang maguwang sa iyahang bana kay ipapriso gud kuno siya tungod sa pagbiya. Unsa may labot ani kagubot ba ani? Unang pangutana, pwede ko ba unta nga mapapriso ang akong bana nga mangulata nako sulod sa pila ka tuig? Nahadlok gud kung mo pabarangay niya sa una kay baharan man ko niya karong nga niya nga patyon ko niya now. Kani siya, kani manggong mga pag-abuso, panamas-tamas sa ato ang katungod. Di man gud ni nato pwede katulgan, no? Kinhanglan gyud nga kung pananglitan na ay naka-violate no sa ato ang katungod, dapat mo action gyud dayon ta kay nagkaanam tagkadugay, magkaanam og kawa ang atong ebidensya, magkaanam na pud og dili katuuhan ang ato ang pagkiha. No, wa man sa jud ko kibag unsa na gyud pud to kadugaya nya labi na karon nga wa na ra ba moy bikil anang imuhang bana nganong karon pa man pug kakahuna-huna nga ipapriso ang imong bana nga ikaw mismo sa imuhang suwat ning ingon nga wa magkahilabti nga minyo karabadi aing dako nya nakigpuyo kag laing laki. So nganong mangita pa man kag bikil, mangita pa man kag gubot. No, di kay ko katubag kung pwede pa ba nimo siyang makiha kay wa man ko kibag unsa pay nahabilin nimong ebidensya para pagpamatuod nga atong mga panahon na pila ka tuig ang nilabay, giabuso ka, no? Or gidapatan ka, no? Nabunog ka. Karon wa man jud na physically ayo naman ka, wa kay bunog. Depende kung katong panahon na nakurasyonan ka sa usa ka government hospital, posible. Pero dili pud ta ka, like I said, magkaanam og kadugay, magkaanam gyud og ka hanap, no? Ang imuhang chances nga makabaton ka, nga matuuhan ka, no? Kay mo lagi na akong giingon nimo nga kung matugta sa ato ang kanang katungod, dili gyud kaayo ta, lisod gyud nga tuuhan ta
sad sa ato ang balaod. Dili pod kaayo na ganahan, no? Ang balaod nga ingon ana ang ato ang batasan. Kay kung ganahan gyud ta, mupursige ta, dapat the moment nga na violate ang atong katungod, mukiha ta. Ikaduhang pangutana, may sala ba ko sa akong pagbiya sa ako ang bana nga iya man sad kong gipalayas adtong higayuna, igo ra man sad ko. Nagpahimulos higayon nga gipalayas ko, okay ra man ang mulayas ka maski paganigwa ka palayasak tungod kay abusado kaayo na ang kanang imuhang kanang kaipon og kapuyo karon, wa gyud problema. Kibaw ka unsay problema? Minyo kang dako, nakigrelasyon og nakigpuyo ka og lain nga laki nga di manggod unta na siya pwede. Mao gyud nay sa nimo sa imuhang bana kay minyo man ka. Ikatulong pangutana, may lain akong kaipon karon nga nakasabot og nagmahal nako. Wala raman untay paki akong bana nga nahibaw. Apan ang iyang maguwang ang gustong ipapriso ko. Pwede ba na makihag yun ka ngano man kay adultery man gud nang imuhang gibuhat, no? So lisod kaayo nga kuan kanang imuhang kahimtang kay ang sakto manggod ana kung minyo ka, muyo ka sa imong bana kay mo man imong obligasyon. Ug abusado imuhang bana, manapat imuhang bana, mahimo man kang mubiya. Ug di nakaganahan, kay nakaganahan nga pakigrelasyonan og lain, magpaanal gyud unta ka. Okay? Now, katapusang pangutana, failan gyud ko og kaso sa ako ang bayaw tungod kay naman ko'y kaipong lain, mapriso bagyud ko. Apil bang mapriso ang bag-o kong kaipon, naglibog na gyud ko. Delikado gyud ang imuhang sitwasyon mo na ako ang advice nimo, preno lang sa kung pahimo nga di sa ka no mukuyog og puyo niya, ayaw na lang sa gyud, magpaanal gyud ka kay mao manggod na ang solusyon sa imuhang problema. No, dili manggod na nga kay abi gibunog ka, pwede kang makigrelasyon o pwede kang makig-ipon og lain lahi-lahi man na, no? Na di man na nimo pwede buhat kanang tapatan og laing sayop, ang kanang sayop pod nga gibuhat pod sa imuhang bana. And definitely, ang kanang pakigpuyo ug laing tao nga di nimo bana, samtang minyo pa ka, gidili gina sa balaod. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaing salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Daghang salamat og maayong adlaw. Stay safe, mga suking tigpaminaw. So ka. Musta ka rin yung tanan ng mga artista nga maghahatag o kinabuhi nining akong suwatampo. Ilabi na sa libo-kalibong tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ako si Miriam. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Born for You. I was born for you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa das yang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga City of Naga, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Miriam. Hi, miss. Oh. Transfer ka din nino. Babe, patalaw ko sa ID mo, babe. Uy, nga nang gikuha na nimo akong ID? Pawag ko kadiyot. Iuli na ako niya. Hoy! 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 Uli na akong ID, oy! Hoy! Patag na yun nila eh. Itripa na sa ganiya. Bagul mong gada ni good. Nya, ko apasad.
Junel, ang iyangan? Oo. Ayaw kumbiyansa to. Chikstirada kito. Maayo na lang gani kay giuli gid atong Junel ang akong ID. Di pa lang gwapo ay. Lami, gid kang awayon eh. Matawag na ko eh. Klase para ba di ay ko umada. Oh, may ni-text man ako. Kuhaon ko na akong cellphone na nasa kilid sa akong hidaanan. Good PM po. Junel ni. My number. Friend na ta ha. Classmate. Oh. Ay, salamat. After 2 months ako papanguyab ni mo. Gisugot-tugig ko ni mo. Chicks, tirada baya kay ka ha. Bantay bitog imo lang kung pinuangan. Oh, o dili. Natuhigay nga, agong kihuhay mo ID. Kung nakita ko suluyo sa imong ID ang imong simple number, hinungdan nga, nagka-text me ta. Atong time pa lang, nahibaw na ko. Espesyal kay gud ako. Bulatiki di ko ha. Di na bulatik. Oh, ganun mamulatik pa man ko. Nga uyab naman ta. Gisugot naman ko ni mo. Og bisag may relasyon na ta, dili ginato pasagda na nga tong pagtuon aron makagunit kitag maayong kurso ug makabaton og maanindot ka trabaho. Deal? Deal. Kapoy siya din mag-working student daw eh. Aron doon tayo ikasuportas doon pagtuon. Kapoy sa gyud na uy, kay dili ka magkapahuway. Pero laban lang. Kaya mo yan. Mundang lang ko sa pagtuon eh. Ano kunta kay first year college na ko. Pero kapoy mo kayo. Di na ko makaya. Sorry ha, ikaw ni padayon. Mundang lang ko. Ha? Tod, umaabot tayong pista sa amo ha. Mamista ta. Dili lang tingali ko, uy. Gawas nga may klase pa ko. Ihatod bit ko sa imong boarding house. Sige na good. Kuig ta sa amo. Aron, ipailalati ka sa kong parents nga akong uyab. I love you. Daan pala kikidunta ko ba? Nga dili ko ganahan nga ani makatuog sa inyo. Mahadlok kay kung may mahita po na to. Gipaila-ila ko na ikaw sa kong ginikanan. Seryoso ko ni mo. Mong pasagdi ko. Di talaga kapasagdan. Promise. Junel. Sige na, good Mariam. Palitin ako perfume ba? Musamot kit ka in love nimo ang imong uyab kon makasimhot niya sa imong kahumot. Palitin ako, uy. Pero dugang tuition in taon ni nako. Papiliaw na ko. O sige ba? Kini ay kay syllable kaayo ni nako. Pahu ain uy. Lain kay pahu. Ha? Pahuan ka? Uy, syllable ay tama ni nako. Kay sweet kaayo ni baho. Pahu kayo eh. Baho. Kinuo ko ni mo, Miriam. Gipatunga ka na mo ni Papa mo. Nag-boarding house ka na gali sa syudad. Aron dili ka na mahasol pang uli-uli din sa ato. Pero nagpamabdos ka lang di ay. Unsa may among pagpuwang ni mo, Miriam? Ganong imo man nagibuhat? Sir, ma'am. Alam ko pa na bago ang naitabo na mo ni Miriam. Mga man ko siyang gisabak. Tol kay ako ng anak.
Sorry ha. Naundan kasi yung pagtuon tungod ako. Matag pangitabo adunay rason. O kung unsa man ang bugat na rason, bugtong Diyos lang ang nasayod. Isaad ko. Dili ka magmayas yung pagpili na ko. Sa imong pagkuyog na ko, Miriam. Mahalo ng pagkaon ko ikaw. Ilabi na ang umaabot ang anak. Ang akong apo. Hinatawa kaayo, oh. Hiliwat ni Lola. Ay, makabayad ka na gid sa gatas, no? Ay, naliwat na nako. Uy, nimugod tayo. Ma, pa, dili na unya mo maglalis. Di na mo mag-ilog sa inyong apo. Kay mabdus naman sad ko. Unsa? Mabdus ka na sad? Ay, nga nugod taon. Oh. Anong di man nga, may ba naman na. Natural mo mabdos good. Labot pasad. Responsable si Junel. Nakita man na nato nga kaluoy sa Ginoo, nakapundar-pundar sila. Mao nga, ayaw na lang kahibong. Bigani, ako na sa ikugo sa kong apo. Baby, lulo na sa baby. Ambi. Uy, buyag. Uy, anong nihilak ba ka ni Lolo, ha? Lolo man Lolo. Nagpasabot lang na nga kini si baby para ragin ni Lola, di ba? Ang sunod nga apo nga naapastiyan ni Miriam. Mauna lang unyay imo, di ba apo no? Junel, pahuway sad uy. Mura na mag-imag ipatay-patay ang imo lawas sa trabaho. Masakit kani ka na. Ay, kabalakar ako eh. Kompleto ko sa vitamins. Gusto ko sa kaon. Labos tanan, busog ko siyang pagmahal o pagpangga. O nga, layo ko sa sakit. Makina gani nga, makina. Mapaliyar man. Bisan ko noon sa panikakondisyon. Lawas pa ka sa tao. Makina man to. Ako tawa man ko. Sayop ng katarungan na ha. Hilom na. Okay, basta okay ko. Okay ko. Ay, kabalakar ako. Ikaw gatong anak mino na o ka na lang anghel nga nasunsipon sa bakan. Ati ba na atong anak ha? Mapuna na gid siya. Ug dako ning grasya sa Dios alang nato. Junel. Di naging may mag-ilog si Lola sa among mga apo. Kahit tagsa naman may. Dagang salamat ninyo ni Mama pa. Wagapan ko ninyo pasakti. Bisig nagpabadlong ko ninyo. Anak gud ka namo. Ug pinangka sa namo ang among mga apo. Hey, mga puutan man ang among mga apo. Mao nga dili na gid kamahayan. Ma. Day, nira ko. Huwag, nagalaw ka kung dali pagpalit ko sa ato. Kaon na ha? Dali ka mabaskog. Kung itantara lang ka. Ayaw na, uy. Ako na lang. Makaya raman ko na ako. Sige na lang, good. Kung itantara ka. Ay kog ingna nga mauwaw ka pa namo ni Papa ni mo, Miriam. Ay kung itituod na siya, Junel. Maayo man sad nang makaserbisyo kasad gyud sa imong asawa. Pa, ma, kalit-kalit man ang inyo pag-anis bay, uy. Why noon ko magkapangandam? Ay,
Kini day mga pagkaon nga among da, ug sa side ni Junel, sa man di ay ni, kadaghanan ni ini. Ay, amo ning gituyo nga kami nalay magda, aron dili ka na mahago pa, Miriam. May mga bata pa bayang gamay kang giatiman. May nalanggani kay parihas nga nakatug pa ang mga bata. Human natog pagpangaon, may sultita Miriam, kauba ni Junel nga among anak. Karon, nahuman naman kita og kaon. Panahon na sab nga angay hiskutan ang angay natong hiskutan. Miriam, niyam kayo mong gidikanan. O akong gidikanan. May menong danon ta pagsultihan. May tungod sa unsa man na. Gikuyawan na baya ko, ha? Relax sa good. Sa ikaduhang higayon, pangayaw ko sabay mo mga kapot. Ikan si mo gidikanan. Aron pakaslan ko digid ikaw. Dugem ka nagatubag. Murong ka natukan. Unsa man? Magpakasal ka na ako o dili? Yes, of course. Magpakasal ko ni mo, Janelle. Too many billion people. What is the chance in heaven? Siyempre, yes, yun ang akong tubag. Og nakasal yun mi si Janelle. Napakis ko man tuwa rin akong ginikanan nga wa ko makapadayon sa akong pagtuon. Apan mahal og pinangga lang gihapon ko nila. Ingon man ang ilang mga apo. Good provider si Janelle. Ug mahal kaayo niya ang among pamilya. Dinhi na lang kukutob. More power sa RMN. Mao kato mga higalan, kaagi ni Miriam nga taga City of Naga, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan, Born for You. That I was born for you. Ang mong kaagi kibado ng duwa sa radyo ni Meralo na tumulat o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O di ba ka ipada sa Handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Until the